Niaday ko kan mga idol sa bukid ug na giganahan ko sa palibot nga akong nadungog karon tungod kay makita og ma-feel gyud nato ang kinabuhi sa bukid. Na gusto pud nako mga idol i-share sab sa inyo nga paminawon ninyo kung unsa gyud ang tingog diri sa bukid. Paminaw ra gyud ninyo mga idol oh. Oh, di ba mga idol? Peaceful ang kinabuhi diri sa bukid ug wala kay laing madunggan, mga tingog ra gyud silang gam. Walay sasakyanan, walay music, wala tanan. Kuan na gyud siya, pure, peaceful og sa mga tingog ra sa langgam, di ba? Very nice diri magpuyo sa bukid mga idol.